Sa atong pinanggang Kapitan, Kapitan Puro, sa atong Mistra Susan, sa atong bibisita, ang ginikanan plus next maing buntag. Ako, malipayon, tungkol kay karon, ang adlaw na humana sa daycare, apan kauban nini ang kagool, tungkol kay karon time bulag-bulag na sa atong Mistra Susan. Salamat sa walay puas, pagtudlo kanamo aron kami makatuon sa mga ginikanan. Daghang salamat sa inyong suporta. Kanunay, aron kami makatuon, ma and pa, I love you. Sa kong mga classmates, salamat sa pananghigala. Kung labaw sa tanan, labaw sa tanan, sa atong Ginoo, ang maong gikan sa tanan. Daghang salamat. Kusbon ko, daghang salamat sa tanan.